88 kilos nga drugas na konfiskar sa mga otoridad atol sa checkpoint dito sa lungsod sa Gandara sa probinsya sa Samar. Unom ang nadakpan. Anang report ni Chona Carion. Nasigop sa composite team sa PDEA Region 8, RDEU PRO8 o PDEU Samar Provincial Police Office pasado alas 5 kagahapon sa hapon sa barangay Tagnaw ang unom ka mga tao lakip na ang minor de edad ug usa ka mabdos. Giila ni Police Lieutenant Colonel Belyarin Tuaya tigpamaba sa PNP Region 8 ang mga dinakpan nga sila si Cesar Uy, Steven Perez ug ang 14 anyos nga errand boy. Silang tanan mulupyo sa Mambaling, Cebu City. Sikop sab si Albert Abella, Tagalutupan, Toledo City, Leonard de los Reyes, Mandawi City ug ang upat ka buang mabdos nga si Jerlo Laborte. Suma paniuy miadto sila sa Manila niadtong Martes kay gisugo silang kontak nga mo pick up sa duha ka mga sakyanan dito sa Cavite ug dadon dinhi sa Sugbo. Unya ibilin ang mga sakyanan sa parkingan sa usa ka mall sa Mobalor kay kuhaon kini sa ilang sinugo. Apan gikan sa Calbayog City, Samar paingon sa Ormoc City, gipahunong sila sa checkpoint sa lungsod sa Gandara. Nakuha gikan sa sakyanan ni Uy ang 25 ka pakete sa shabu nga dunay gibug-aton nga 50.87 kilos. Laing 19 ka pakete nga dunay gibug-aton nga 37.61 kilos ang nakuha sa sakyanan nga gimaneho ni Abelia. Matod sa PDEA nga 88.49 kilos nga nasakmit gikan sa mga dinakpan na adunay estimated value nga dulaan sa 708 million pesos. Suma pa ni Uy, naasud sa Cebu City Jail ang ilang kontak ug nakadeliver na sila og illegal nga drogas niadtong Agosto. Katong amigo nimo mo na gihatag ang number ba? Yakin sa manang amigo nimo. Nasa social media. Isang ngalan. Wala kay ilan na kunaon ba? Ang unom ka mga suspect mag-atubang og kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Law Against Illegal Drugs of 2002. Chona Carion, Balitang Bisdak.